Okay, mayong gabi mga kaigsunan. Kaniya na po kita magigsunan sa ika-unom ka gabi mga kaigsunan sa ato ang pagsibya nining ato ang tulumanong pagtugkad sa kamaturan. Ako kamong gidapit mga kaigsunan alang sa pagpaminaw. O asa man kamo karon mga kaigsunan nakaplastar sa inyong paningmalay o asa man kamo himo ba kamo sa pagbiyahe mga kaigsunan or naa kamo sa inyong trabaho. So akong gihimo kamo ipanimbaya kamo matag usa ka mga kaigsunan. So sa dili pa ako pang i-greet mga kaigsunan no ang ato ang mga sponsor ini ato ang pagtugkad sa kamaturan mga kaigsunan. Inubanan mga kaigsunan sa distritos Magpit no kundi kami napa ilalom mga kaigsunan sa distrito ipanguluhan kini sa ato ang district pastor Pastor Inosimo Ersaba mga kaigsunan o usab sa ikaduha namong amahan sa distritos Magpit ang among presidente sa ITCYC walay kundi si brother Bontia mga kaigsunan Ramson Bontia. Mayong gabi diya kanimo bro o sa tanan membro sa ITCYC o tanan nga distrito nga simbahan o iglesia sa Tibok Magpit. Nining takna ako pong gipanibaya ang sponsor sa Upper Lubimin Church no nga girepresentahan kun diin kami nagasimba makigsunan o nga iglesia. Ako ang giisa-isa ni ako pong gitimbaya sa pasalamatan nga happy birthday sa atong sa kaigsuon no nga si Richard Solimino. Salamat kay bro sa imuhang panihapon nga imong gidalit dinhi kanamo. Nabusog gid kami. Og sa iyang Mrs. si Jonalyn Solimino kaigsunan nga mo sponsor usab sa kamera so makita ino makaigsunan adunay improvement ang amo ang kamera nga tin-aw na. Salamat kayo ani sister ha. Ang Ginoo nay bahala og panalangin kanimo mobalo sa ining tanan. Ug usab labi na sa sponsor usab sa Dumlaw family no diya yapon sa Magpit distrito distrito kining iglesia sa Upper Lubimin og akong giusab si Karyaga usab mga kaigsunan Karyaga family diha no daghan ang mga Karyaga mga kaigsunan kay mao nay tagiya sa property nga kun diin mo'y nag-donate sa simbahan sa Upper Lubimin Church so sa Cordoba usab Cordoba family no og Pandia no si brother Alan Pandia makigsunan nga usab ka crew nining pagtugkad sa kamaturan og usab ang bag-ong mga members makigsunan nga bag-o lang na bautismuhan mga Bautista family Bautista sisters makigsunan no og usab si brother Remundi no Milnard Remundi makigsunan ang atoang bago usab nga membro niya o Bisaya family. So daghan pa magkaigsunan nga mga dili na ta mo maisa-isa apan katungod kay gamay lang ato ang oras. So pausab mayong gabi kaninyong tanan. O meaning panahon na sama sa gihimo kagabi ang programa masunod mga kaigsunan sa ako ang opening prayer kay dili kini masugdan makisunan kung dili pinaagi sa atong pagampo sa atong buhing nga Dios. Sunod ang mensahe sa awit nga kini requested mga kaigsunan kini gipadala ay hatag sa atong operator niya ug mosunod ang mensahe nga kini pagadumalahan ni brother Edgar bago nga moy ato ang lingman sa distrito sa Magpit ug mosunod ang ato ang iya na kini pagkadanon makigsunan sa usa na pud ka request nga lawiton iyang pagtapos sa iyang pagmensahe niya iyang kinatapusan nga pagampo makigsunan iya kini pagkadanon no? Ang ato ang mag-ampo nining takna si brother Noel Pulinan atong ihatag kaniya ang panahon. May gabi higalaigsoon sa dili pa nato paminawan ng mensahe sa awit ug mensahe sa pulong ako na kamo ang yuon sa pagpangluko sa inyong ulo kung di man kamo nahimutang karon
ta. Dalaygon og silimbaho ng mga Dios tagay sa mga hiruman nga kinabuhi. Dako ang among pagpasalamat sa imong kaayo sa matusa kanamo nga din kami nakadangat niining kagabhion ug usab kami magahimo nganihi sa pagsangiyaw sa among balita. Ikaw kanunay magagiya, magatabang ilabi na sa imong ubos nga alagad nga diin kini mga pulong nga imong gusto nga iyang ipagasaysay mahimo nga tamis nga sa tigpamanaw. Ug usab ikaw magapanalangin sa mga tawo nga nagapaminaw niini nga diin kini mahimo nga usa-usab ka suga nganha kanila ilabi na sa pagduol nganha kanimo. Busa pasiluwa kami kundi kami nakapasubol kanimo sa buhat sa pulong sa Panginoon. Akong itugyan ay tanan ug dilawang madawat tungod lamang sa ngalan sa Man sa Anak ug Espiritu Santo. Amen. Okay, so atong paminawan magigsunan ang requested nga awit kini i-play sa ato ang usa ka sa operator. Atong paminawan magigsunan. mga kaigsunan, no? Nganong nag-alagad ako nimo. Ang titulo mga kaigsunan. So akong ginasubli pag usab mga kaigsunan, ayaw ka mo kalimot sa pag-like, pag-share o pag-subscribe ni atong tulumanon pagtugkad sa kamaturan. So kung bago pa ka mo nini nga mo ang channel mga kaigsunan, ayaw kalimti sa pag-type pagtugkad sa kamaturan. So inyo na kanang mapindot mga kaigsunan, inyo pinduton ang bell mga kaigsunan nga nasa ubos aron doon na pirmi ka mo update sa amo ang
mga video. Ato nang ihatag ang panahon sa atong magsusulti nining panahon. Okay, so maayong gabi mga higalagigsoon sa pipila na nato kagabi magusa na ka simana ni higalagigsoon kini nga atong programa nga pagtugkad sa kamaturan sa pangunguna sa atong pinalanggang first elder dinhi sa Upper Lubimin, si Brother Paharo, no? Siya pod ang among among presidente sa among pagtugkad sa kamaturan, no? O sa tanan di na nako siguro isa-isahon patungod kay na welcome naman to, nag-greet naman to ni Brother Paharo ang mga nabanggit ng mga pamilya. Ako na lang banggiton din ang akong pamilya din, no? Diya sa may barangay Sagkungan, President Rojas. Mayong gabi inak ug mayong gabi sa akong pinalangga pong asawa. Ug sa akong ugangan, ug sa akong papa, mayong gabi papa. No? So hinaut nga na kamo sa mayong panglawas. O sa makausa pa ako ding gipanumbaya ang atong akong di ako gikan sa Antique Bugasong, no? So magandang gabi po sa inyo lahat, family Deacon at saka family Tugade at saka si Sir nakalimutan ko, no? So may gabi lang sa inyo tanan, hinaut nga nasa mabuti kayong kalagayan. At saka ito pong ating sitwasyon ngayon, nandito tayo sa coronavirus, no? COVID-19. So ngayong gabi o karong kagabi ni galagigsoon, siguro di na ginaton itas-on pa, no? So ang ato na lang diri i-welcome ka na muna mo tanan. So may gabi sa tanan. Okay, so padayon ta bago kita magasugod sa atong topiko karon. Ang atong topiko may tungod kini sa ang adlang igpapaulay. Tungod kay kining adlang igpapaulay, dako kaayo ni o pagdidibatihan tungod kay ngano pod nga ang uban mura mag allergy sila pag abot na sa adlang igpapaulay. So samtang kita bago kita magasugod, magampo kita. Dalaygon og sinimbahon namo nga Dios nilingtag na nagapangayo kami o gabay sa balaang espiritu aron sa ingon na sa among pag-explain mahimo kining tin-aw sa ilang igdulungob tungod kay may kinalaman kini sa adlang igpapaulay. Balaan na ang mata ko sa kanamo, ligo na kami o gamita sad kining kamera nga mahimo nga walay palya aron sa ingon niya na mahimo pong tin-aw sa pananaw sa mga tao samtang ang ilang mga kamot mabrihan pod kining pagtugkad sa kamaturan. Amo kining itugyan gilawman sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, ato ning sugdan higalagigsoon ang una natong abrihan nga kapitulo o bersikulo kini mabasa nato higalagigsoon sa Ecclesiastes kapitulo 12, ang bersikulo niya ay 13. Ato kining basahon higalagigsoon sa Binasaya. So kung ano na kamoy Biblia din na sa inyong lingkuranan o sa inyong igdaanan, so maari lang higalagigsoon nga sabayan ninyo ako, no? Ecclesiastes kapitulo 12 ang bersikulo 13. Matod pa dinhi. Kini mao ang katapusan sa mga butang, ang tanan na dungog na, kadloki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibok katungdanan sa tao. So ang katungdanan sa tao higalagigsoon mao gyud ang pagkadlok sa Dios o ang pagtuman sa iyang mga sugo. So kining adlang igpapaulay galagigsoon apil ni sa ikaupat nga sugo sa napulo ka sugo. So di nato pwede ni ingnon nato nga likayan, dili pod nato ingnon nga ato na lang ni siyang sayloan o di lang nato tumanon kay mo ni mo na. Pero higalagigsoon hinumdumi nga kagabi ang atong gitun-an nagtuman ka o gituman nimo tanan imong gilapas ang usa nahimo kang malinapason sa tanan higalagigsoon, no? So ang atong katungdanan mao gyud ang pagtuman og sugo, lalo na kining gitawag nga adlang ipapulay. Atong buksan higalagigsoon kining Exodus kapitulo 20 kay ang pangutana mo ni apil ba taani, no? Kining gitawag nga adlang ipapulay apil ba taani.
nga gihatagan og sugo. So atong basahon kining nasa Exodus kapitulo 20. Matod pa din okay. Hinumdaman mo ang adlong igpapulay aron sa pagbalaan nini. Unsa daw ang atong hinumduman higalagigson? Mao kana ang adlang igpapulay, no? Kung wadto ka sa Tinagalog o English, remember the Sabbath day to keep it holy, no? Hinumduman daw nato ang adlang igpapulay og ilhon nato kini nga unsa balaan. Subot pasabot higalagigsoon kining adlong igpapulay, dili lang kini adlaw nga ordinaryong adlaw, gitawag kini sa Biblia nga balaan. So, ang pangutana, unsa man kining adlang igpapulay? Kung mas gud gani taga igpapulay, siguro magawa sa atong una-una, unsa man kining adlaw. Matod pa sa bersikulo 9, sa unom ka adlaw magbuhat ka, ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. So pila daw ta ka adlaw magtrabaho, mga higalagigsoon? Unom ka adlaw. So naaduna tay unom ka adlaw nga magtrabaho, giatagan tas Ginoo nga magtrabaho, pero unom gyud ka adlaw. Apan pagabot ba sa ikapitong adlaw, unsa man ang atong himo ni galigson? Matud pa din apan ang adlaw nga ikapito mao ang usa ka adlaw igpapulay alang kang Jehova nga imong Dios. So kini daw ang adlaw ikapito, matud pa din apan ang adlaw ikapito mao ang usa ka adlaw igpapulay alang kang Jehova nga imong Dios. Okay. Nining adlaw dili ka magbuhat. Mo na igalagigson. Magpahulay diha sa ikapitong adlaw. Ang atong buhaton sa ikapitong adlaw, di daw ta magtrabaho. Matod pa ni ikaw, bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong ana sa sulod sa imong mga pultahan. Subot pasabot higalagigsoon, hinumdumi nga ang ikapitong adlaw usa kini ka balaan. Kay nagingon ang bersikulo 11, kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga naa nini, ug mipahulay sa ikapito ka adlaw busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw igpapulay ug gibalaan niya kini. So naay tulo ka butang higalagigsoon nga gihimo sa Dios sa adlaw ikapito. Unsa may gihimo sa Dios higalagigsoon? Kung atong mabasa kini sa Genesis kapitulo 2, ang bersikulo niya ay 2 ug 3. Atong basahon ni higalagigsoon unsay gihimo sa atong Ginoo sa ikapitong adlaw. Matud pa dinhi. Og sa adlaw ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Og mipahulay siya sa adlaw ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Ug gipanalanginan sa Dios ang adlaw ikapito. Number 1, gipanalanginan sa Dios ang ikapito. Ikaduha, og nagbalaan nini. Gipanalanginan, gibalaan ang adlaw ikapito tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan ng buhat nga nabuhat ug nahimo sa Dios. So naay tulo ka butang higalagigsoon gipanalanginan, gibalaan ug ang Dios mipahulay, no? So ato ginang hinumduman higalagigsoon tungod kay kining ikapitong adlaw usaday kini ka balaan alang kanimo. Busa kung nagingon ang Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 nga sa ikapitong adlaw dili ta magubra, ang pangutana unsa man ang atong buhaton sa ikapito? Mupuyo lang ba ta og balay? Di ta magtrabaho kay mao man gingon sa Biblia. Ato dang pangutanon ang Leviticus, bro, pakibasa daw ang Leviticus 23 bersikulo 3. Ato dang tanawon unsa atong buhaton. Kay nagingon dili daw ta magubra, di ta magtrabaho. Wala tay buhaton sa ikapitong adlaw. Ato dang tanawon ang Leviticus 23:3. Basahon na to higalagigsoon, no? Para matinawan ta. Matod pa rin sa unang kadlaw pagabuhaton ang mga bulaton. Apan sa kaipito nga adlaw may usa ka adlaw nga igpapulay. Sa balaan nga pagpahulay ang pagkatigom nga balaan.
Oh. Walay bisan unsa nga bulaton nga pagabuhaton ninyo kini mang usa ka adlong ipapulay alang kang yuba sa tanan ninyong mga puloy-anan. So igalagigsoon ang adlaw di ay nga igpapulay sa ikapitong adlaw. Ang ato dayong buhaton dia aduna tay gihimo nga panagkatigom. So natural asa man ta maghimo og panagkatigom igalagigsoon. O di agita sa simbahan. Ket pasabot kining adlaw ikapito moadto gid ta og simbahan higalagigsoon, no? So karon sa bag-ong tugon siguro makaingon ta kung sa Exodus gisugo ato pong pangutanon ni galagigsoon kining Marcos kapitulo 2 ang bersikulo niya ay 27, no? Ato kining basahon ni galagigsoon sa Exodus Marcos kapitulo 2 ang bersikulo niya ay 27. Okay, ato nang basahon. Okay, matod pa din O bunya mingon kanila, ang adlaw nga igpapulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw igpapulay. Sa bersikulo 28, busa ang anak sa tao, agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlaw igpapahulay. So bot pasabot igalagigsoon, ingon diri ang adlaw igpapulay gibuhat. Sa Exodus kapitulo 20 gisugo. Pagabot sa Marcos 27 gibuhat. Bot pasabot matibay higalagigsoon. Way rason nga dili nimo ni tumanon tungod kay sa Exodus palang daan gisugo nimo nga magpahulay ka. Pagabot pod sa Marcos gibuhat ang adlang papulay alang sa kaayuhan sa tao. Kung mabasa kag ibang translation higalagigsoon ay ang adlang igpapulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tao. So makaayon ni sa imo higalagigsoon kung imo lang tumanon ang adlang igpapulay. Pero kung imo ning supakon, dili gid ni makaayo higalagigsoon sa imo, no? Ang ato lang gid dinhi muto manggid ta higalagigsoon. Okay? So atong basahon higalagigsoon kining sa Isayas. Guro ang pangutana mo ni. Bago na ko basahon kini nga Isayas 66 mangutana ta. Unsang adlaw ang pag-adto ni Kristo sa sinagoga? Unsang adlaw? Atong basahon bago nato basahon ang Isayas kanang sa Lucas kapitulo 4 ang bersikulo niya ay 6. Siguro magunaw na mo sa inyong lingkuranan karon. Ang ginabanggit ko ay puro adlaw igpapulay. Siguro makaingon mo wa man kay gibanggit diha nga unsang adlaw na. Kung linggo ba na, Lunes, Martes, Miyerkules. Ay magkabalaka higalagigsoon kay moabot ra kita sa punto diyan na. So akong gisigurong gipangayo sa inyo, pwede ka mo mag-text. Nabay mabasa sa Biblia ang Sabado, nabay mabasa sa Biblia ang Linggo. So ato nang pangitaan og pamagi galagigsoon, mag-text lang gid mo, no? O kaya mag-chat mo para amo pong ma-receive ka ng inyong mga comment niya, no? So atong basahon ang Lucas 4:16 matud pa nini. Og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo og sumala sa iyang nabatasan. Siya misulod sa sinagoga sa adlaw igpapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. O tinaw kay galagigsoon ang pangutana. Unsang adlaw miadto si Kristo sinagoga? Adlaw igpapahulay. Unsay gihimo niya? Nagsimba. Nabatasan. Wat pasabot ti galagigsoon kung unsa ang batasan ni Kristo mupod ng atong batasan. Diba? Mutuo man tayo galagigsoon kay naging umbay si Kristo, ako ang ulo, kita ang lawas. But pasabot kung asa ang ulo, kung unsang adlaw ang yang pahulay, maupod ang atong pahulay. No? So kung unsang batasan ni Kristo, simple lang, maupod ang atong batasan. No? Karon, kung din sa yuta, adunay adlang igpapahulay, sa bagong langit o bagong yuta ba higalagigsoon aduna ba? Ato dang pangutanon ni galagigsoon ang Isayas kapitulo 22:23. Nagkanayon. Kay ingon nga ang bagong mga langit ug ang bagong yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan miingon siya ba? Mao man magpabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. 23. Og mahanabo nga gikan sa bagong pagsubang sa bulan ngadto sa usa og gikan sa usa sa adlaw igpapulay hangtod sa usa ang tanang mga tao katawhan
mangani aron sa pagsimba sa akong atubangan, miingon si Uba. Tanawa ra igalag igsoon. Kung ang atong pagsimba dinhi ay adlang igpapulay, adlang ikapito, maupod sa langit igalag igsoon, bagong langit ug bagong yuta. So diri pa lang ta sa yuta, magsanay na ta og bantay, no? Atong bantayan kining adlang ikapito o kining adlang ipapulay, no? So mo manggani igalagikson kami karon amo naging gi-practice kay para pagaboton niya sa langit ug bagong yuta, di na kami mangutana pa ngano nga di na kami matingala kung unsa tungod kay amo namang naibaw-an. Karon kung gusto ka magiging mabulahan igalagikson, simple lang. Tumana lang ang gingon sa Isayas 56 ang bersikulo 2 og 6. Matod pa dinhi. Tumbasa ng bersikulo 2. Bulahan ang tao nga nagahimo nini ug ang anak sa tao nga magapadayon nini nga nagabantay sa adlang igpapaulay gikan sa paglapas nini ug magpugong sa iyang mga kamot gikan sa pagbuhat sa bisan unsa nga dawtan. Kung inyong mabasa ang Isayas 56 bersikulo 2 igalagikson, may napansin kamong pulong. Kusbon ako, og ang anak sa tao bulahan ang tao nga magahimo nini. Kinsa daw ang bulahan? Ang naghimo, nagtuman, matod pa nin og nagpadayon. But pasabot igalagikson, katong wa pod nagpadayon, adi po to mahimong bulahan. Ang mahimong bulahan diri igalagikson, katong nagpadayon. Unsa pa kaya tong wa gid nagtuman? So igalagikson, kung ka pa nakatuman sa di populay, edi sugdan mo na sa pagpahulay igalagikson para mahimo kang bulahan. No, kay ingon diri, bulahan ang tao nga nagahimo nini ug ang anak sa tao nga magapadayon nini nga nagabantay sa adlang igpapulay gikan sa paglapas nini. So igalagikson nining taknas kagabiyon. Kung gusto ka maghimong bulahan, nan tumana ang adlong igpapulay. Nagkanayon pod ang bersikulo 6. Ingon man usab ang mga dumulong nga nakigtipon sa ilang kagalingon kang yuba. Unsa maning dumulong igalagikson? Matud pa sa iba pod karon, awa naman tay labot ani kay Kristohano naman ta. Ay igalagikson dili pod pwede. Porke bat Kristohano na ta, pwede na ta maglapas. Nagsamot gani igalagikson. Kung Kristohanon ta karon, way rason nga dili ta motuman kay Kristohanon ta. Kay si Kristo gani nagtuman sa di populay. Bot pasabot ang tanan pod nga nagtuo kang Kristo mutuman pod og adlaw igpapahulay. Kay ngundri ingon man usab ang mga dumulong nga nakigtipon sa ilang kagalingon kang yuba aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa pagigugma sa ngalan ni yuba aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlang igpapahulay gikan sa pagpanamastamas nini ug nagapadayon sa hugot gayud sa akong tugon. Nagpadayon. Katong nagpadayon, naghugot sa ayon diri og nagpadayon sa hugot gayud sa akong tugon. Igalagikson, ato ning tumanon, no? Kay kining adlang igpapahulay usa kini kabalaan, gipanalanginan sa Dios ug ang Dios mipahulay. Unsang adlaw? Ikapitong adlaw. Abangan ninyo higalagikson sa sunod na mga gabi. So karon pa lang mananghid sa ko sa inyo ha. Base gugma o sa Martes wala sa ko. Sige lang kay kining akong mga kaubanan sila ang magpadayon. Pero abangan ninyo higalagikson nga aduna kitay part 2, part 3 aning aday po pa kay gusto namo nga amo gid ning matud pa nga don pagtugkad sa kamaturan, no? So wa pa koy nabanggit nga adlaw, abangan ninyo sa sunod ning kagabi. Magbanggit ko og adlaw kay atong natunan karon ikapitong adlaw. So pwede na kamo mag-text unsang adlaw ang adlaw ipapulay. Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Biyernes ba o Sabado. Pero abangan ninyo sa sunod na mga kagabiyon. So bago ta magatapos, maminata sa tag usa ka awit nga nagawuluhang taas nga panahon. Sa taas nga panahon, ang Diyos nagahandom nga mubalik kita kaniya. Ang atong kasalanan, inihikalimtan, kay
Diyos nga saligan. Busahi galayaw paglangalang nga musugi kayon kaniya. Sa mga kasaypanan siya kasaligan nga muhatag sa kapasayloan. Sundon mo lamang ang iyang mga dalan, kay siya andang gayud sa pagtabang. Sa mga katalagman sa tungalakian, siya lamang ang butong dalang panan. Usahi galayaw paglangana nga musugi kayon kaniya. Sa mga kasaypanan siya kasaligan nga muhatag sa kapasayloan. Inumdumi lamang nga siya nagantos lungod sa mukha niyang timos. Og siya kasitunggan sa mga pinupatan o nga ang tangtaang nadaunan. Usahi galayaw paglangana nga musugi kayon kaniya. Sa mga kasaypanan siya kasaligan nga muhatag sa kapasayloan. Usahi galayaw paglangana nga musugi kayon kaniya. Sa mga kasaypanan siya kasaligan nga muhatag sa kapasayloan. Nga muhatag sa kapasayloan. Nga muhatag sa kapasayloan. Okay, so mga kaigsunan, mga higaligigsuon atong nadunggan kadtong alawiton, no. So nindot kayo kung atong pamalandungon. So bago kita magampo, usbon namo, no. Usbon nako higaligigsuon ay lang gid ninyo kalimtin, no. I-like lang ang atong inyong nakita, no. O inyo lang pong mag-subscribe kamo para updated kamo sa mga susunod na video. O inyo pong i-share ang higalagigsoon sa atong mga higala para kining pagtugkad sa kamaturan daghan pang makabenepisyo higalagigsoon tungod kay kung usa ka nga nag-share ani usa pud ka nakabenepisyo tungod kay kining mabahagi nato ang mensahe sa Ginoo ngadto sa ibang tao. So niningtak na mag-ampo kita sa atong pagtapos. Ginoong Dios, niningtak na sa kagabiyon. Dako among kalipay tungod kay nagmalampuson kining una namong pagtuon sa part 1 sa adlong ipapulay. Aduna pa ipipila ka mga gabi among ipadayon kining pagtuon sa adlong ipapulay. Tungod kay gusto namo kining ka tukion unsa gid kining adlong ipapulay. Tungod kay daghan karon ng mga katawhan nalibog nining adlong ipapulay. Ang uban nagauna-una nga kini dili tinuod, ang iban pud naguna-una nga wala na. Aduna po'y naguna-una nga naa pa apan alang kanamo nga Iglesia Adventista del Sétimo Día amo kining ginatuman tungod kay usa kini kasagrado, usa kabalaan ug imo kini gipanalanginan. Ug walay
usab ang adunay mga balatian karon sa ilang puluyanan. Ikapa ang ilang balatian ug ayaw sila pantusa tungod kay ikaw na side Lord sa ilanang wagid sila lang mahimo. Aduna po yung mga problema sa pamilya. Ikaw sad magabless nini aron mauli ang tinuod ug mga kainit sa gugma ug lalo na sa ilang pag-alagad. Sa tanan pod nga nagkaluya, mobalik na sila sa pag-alagad o amo sangyam po Lord kining amo nga plano nga mag-revival dinhi sa Sitio Mateo nat nga ikapa pod ang kasing-kasing ni kapitan nga among pagadtuan ugma aron sa ingon na magapadayon na kining nga revival. Po sa kining tanan among ginatugyan ug ilawman ang tanan sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen ug amen. Kay may gabi, God bless